So sa among pagsubida sa Tagbalihaw Elementary School na hapunan jud mi anin na higayon no kay udto no may nagikan layo jud siya. So pag abot na mo dito ay maayo kay gilutuan mi og Bisaya na manok ni sir. Salamat kay sir. Pero wala day kuryente dire ning lugar. So solar lang gamit. Ning gawas pa mi sa kubo ng amo ang giistayan no kay mangaon lang kay tungod solar ang gamit. So pag mata na pagkabuntag, ingana yun ning lugar og layo kayo ang galingan sa humay no. So balik og lubok. Sa unang panahon ingani man ginabuhat maglubok og humay kay layo kayo ang galingan. So ingani pinakakapo jud kay na manumano jud. So kay nakakita nako og estudyante tulo ka estudyante murag nalipay nako kay mahatag na jud to ang among tumong dining lugar no. Tagbalihaw Elementary School tanaway lang eskwelahan grabe kapait jud kayo. Kasagaran mga eskwela diri na mga bata wala pa yung mga pamahaw. So ang mga maestro diri nagalibre jud sila og tinapay og birds tree na gatas kay tungod masudlan lang ilang mga tiyan og ganahan pud maminaw kay og estudyante ka na gutom murag na-try man tingali nimo sa una og gutom ka di ka ganahan maminaw. So nagahatag sila og tinapay og birds tree na gatas ani ka pait ning lugar no. So shout out ko aning mga maestro diri na nagnasayon diri na ning kamot to sila subida taga Lunes kay para lang makatudlo sila ni ato ang mga isong mga lumad no. So salamat sa inyo sir. So shout out ko sa inyo murag hero mo aning lugar. Kamero sa Tagbalihaw Elementary School ganit. Sabay mi na sir diri nagpa-feeding. So ingani kalisod ang ilang eskwelahan diri. Yan ako guot kayo Isa na lang ang grade 1, grade 2, grade 3. Tapos grade 5, grade 6 isa na lang. Duha ra ni ka room no makita niyo ang room. Naluoy ko sa mga bata samtang naglimnya sila no kay ang uban wa jud din tayo sa chinilas nagtiniil ra tungod sa kawadon. So napa-feeding meron na. Feeding sila sir. So kay resist man nila. So nangaon sila sa ilang mga gipanghatag na pan. So kami amo na lang po ning isabay ning among mga t-shirt o mga pantalon o panghatag sa ila kay para di pud may makadisturbo sa ilang nila sir no kay nagtudlo pud sila nya among giatol aning resist o lahi pa pud tong pano nya paniudto nya kay para lang jud mahuman na mo nagpanghatag tanan katungod way ubay pud sila nya laylahi de sila size di ay laylahi pud sila og kuan mantagbo pa mi og pili pud ani na masukod sigo lang jud nila ni amo ang gipangdala og salamat nimo tumboy no og ako ang igsoon pud ako ang kambal si Ka Frank. Salamat kini sabay jud mo sa kuang plano dili lang ni akong plano katantulo nagasinabtan na jud ta na musaka ta aning bukira bisag na ikatudis na to ni pero wa ta nagmahay kay nakita jud nato ang ilang